ug mausab kini ang maayong balita sa Negros Oriental. Pag-preserba sa kabilin ug paghimulos sa mga oportunidad sa turismo. Mao kato ang tema karong tuig sa pagsaulog sa Buglasan Festival dinhi sa Negros Oriental. Ang tinuig na Buglasan nagpasigarbo sa maanyag na kultura sa mga Negrense. Gikahinaman sa katawhan ang mabulukong costume ug props atol sa Festival of Festivals, Street Dance and Showdown. Ang mga dance troupe sa mga taglungsod ug syudad nagpakita sa ilang kahanas sa pagsayaw ug mga Filipino folk dance. Gibida sab sa lutong ato, the Negrense flavor, cooking competition ang mga nagkadaiyang luto sa bisayang manok gamit sab ang uban pang mga native ingredients. What makes Buglasan truly special is how it preserves, showcase and immortalize our culture, our arts, our heritage, and our history. Mausab kini ang higayon nga mapasigarbo ang mga tourist attractions diri sa probinsya. Ang mga gitukod nga LGU booth sa palibot sa Freedom Park, gibase ang disenyo sa mga sikat nga tourist spot sa ilahang lugar. Ingon ani sabang tema sa mga float nga giparada sa kadalanan sa Dumaguete City nga gikalingawan sa mga katawhan. Kapin sa 50 ka mga kalihukan ang gimugna sa kagamhanan sa probinsya alang sa 11 ka adlaw nga buglasan. Nagbuglasan gikan sa Negros Oriental kini si Jil Fasciano O kini si Dominic Loreto sa PIA. alang sa MBCD.